Instead nga miingon ang atong Ginoo kalinaw, pagkabahin-bahin man hinuon ang gisgutan. Unsa may implikasyon ini, unsa man gyud ang lingtunganay niini. Nga ang pasabot ini nga kumusunod ka sa atong Ginoo, dili ni pahayahay sa kinabuhi, kundi pagpasabot ini nga ikaw devoted gayud diha kaniya, komitido kayud ka diha kaniya. Ug tungod sa imong pagkakomitido ngadto sa pagsunod sa atong Ginoo, adunay pagkabahin-bahin. Adunay gitawag natong espada nga magkabangi. Kaya ang konteksto magod sa maong pagbasa, mao kini nga nagasangyaw pa ang mga apostoles ngadto sa uban nga gitawag nato makonverter. Dili susama pananglitan, dili na tawo man ta sa Pilipinas nga gitawag natong mga Katoliko o Kristiyanos na. Ayahay na. Pero nitong panahon na gitawag nga sangyaw pa sila sa mayong balita o dili tanan sumusunod sa atong Ginoo. Unsa may pasabot ini nga adunay mga sumusunod sa atong Ginoo nga nahimong na-converter, pero pag uli sa balay dili tanan nga nahimong sumusunod sa Ginoo. Mao na nga kung ikaw devoted diha sa mapagtulunan sa Ginoo, usahay managbangi tungod kay lahi ang panglantaw sa usa. Mao kini makaigsunan wala magpasabot nga nagsangyaw ang atong Ginoo kanang pagkabahin-bahin, no? Ang ipasabot lang ni ana, kung aduna may pagkabahin, it is because of the result sa ilang pagsunod sa atong Ginoo. Kaya aduna mangyay pagtulunan nga usahay magkahimong sukwahi sa pagtulunan sa uban. Mao na nga total devotedness. Gani giingon pa gyud diri sa second paragraph sa Ebanghelyo nga miingon ang atong Ginoo, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan labaw kanako, dili angay kanako. Di ba makaigsunan ato manggitagaan gyud ang pagtagad ug importansya ang atong pagmahal sa pamilya? Ngano man, kay diha man ta natao sa pamilya, na mga ginikanan, na mga igsuon. Kunya, kung tanaw nato, importante gayud ang pamilya. Kunya, sa pagkadungog nato sa pulong sa atong Ginoo nga mingon, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Isalikway ba nato ang atong mga ginikanan, ang mga igsuon? Ato bang dumtan sila in the strict sense of the word? Ang pasabot lamang nato niini makaigsunan nga kung adunay mga gitawag natong pagkasukwahi bisan pa sa imong pamilya, dapat ipatigbabaw ang pagmahal nimo sa Ginoo. Bisan how important the family is, kung kani nahimong babag nimo diha sa pagsunod sa atong Ginoo, ang ipatigbabaw ang imong pagsunod sa atong Ginoo. Mao na ang kalisod, dili sayon. Sama pod gani sa bukasyon, pananglitan sa pagkapari o pagkamadre, nga as expected, supposed to be, ang pamilya mo imusuporta diha kanimo. Pero adunay mga vocation story, instead nga mo imusuporta, mao pa hinuon ang gitawag natong magdumili sa imong pagpadayon sa pagsunod sa Ginoo sa specific nga bukasyon. Bisan pa gani adunay mga istorya, no, makita nato nga nahimong lisod ang pagsunod niya sa Ginoo tungod kay lahi ang relihiyon sa uban nga membro sa pamilya. And that is a struggle. Lisod. I know some priest, no, nga bisan sa ilang pagsunod sa Ginoo, dunay kalisdanan even within their family. Nga adunay kalisdanan. Ug mao kana makaigsunan nga unsa may pasabot ini nga mas importante ug ipatigbabaw ang pagsunod nimo sa Ginoo bisan pa unsa ka importante ang mga butang o ang mga tawo nga nagpalibot diha kanimo. Lisod ang pagsunod sa Ginoo. Apan tanaw nato sa succeeding nga mga pulong sa Ginoo, aduna gihapoy ganti. Gagantihan kita.
Mao kana makigsunan kung pananglitan sa bukasyon adunay usab ganti, isa lang imong pamilya pananglitan, pero kung nusulod ka sa pagkapari o sa pagkamadri, tanan imo ng pamilya o daghan ng pamilya nga ana diha kanimo. Sama usab kini dinhi kanato makaigsunan. Bisan sa atong pagkayan o pananglitan, ingon ta ni ana, apan unsa may ganti nga atong madawat. Ang ganti nga pinakataas nga ganti mao kining pagsunod nato sa atong Ginoo. Labi na gayon ang pagsulod nato ngadto sa gingharian sa langit. O nga sa atong pagbadayon sa ato sa misa, sama sa pahimangno sa atong Ginoo, nga pahimangnuan kita nga dapat masabot nato o gisabot nato nga ang pagsunod sa kaniya dili man sayon adunay mga kalisdanan, adunay mga babag, apan dili kana unta mahimong ma-discourage kanato, kundi magpadayon kita, no? Magpadayon kita sa pagsunod sa atong Ginoo. Ay sama sa unang pagbasa na naghana mga Israelita, ipanangkemutan sa mga Ehipto nga magamay sila, maupo na para kanato. Mas siguro patanaw na to nga mas daghan pagyud ang musunod sa atong Ginoo. Not maybe so much about sa bukasyon lamang specifically sa pagkapari, pagkamadri, kundi sa masunod sa atong Ginoo ang tawag alang kanatong tanan. Nga daghan pa ang muhatag og pagpakabana sa tawag sa atong Ginoo nga pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Kani ang hagit kanato, pero sama sa gigon sa Ebanghelyo, mausab nga na ang ganti nga atong nga gitagana alang kanato. Ang pagsunod kaniya, ang pagpakiuban sa atong Ginoo, ug ilabi na usab ang ganti nga gitagana alang kanato dito sa gingharian sa langit.